Gipaygayon ang usa ka joint exercise tali Philippine Navy, Philippine Coast Guard ug Indonesian Navy sa Balut Island sa Sarangani, Davao Occidental, din eksklusibong nakauban ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Unsa ba kaimportante ang maong maritime exercise? Atong sayron sa report ni John D. Esteban, exclusive. Sa Old Airport sa Davao City, giandam sa Naval Forces Eastern Mindanao o NFEM Philippine Navy ang aircraft alang sa coordinated patrol nga gitawag nga Corpat Filindo tali Philippine Coast Guard ug Indonesian Navy sayo sa buntag adlaw Biyernes, Agosto 15. Kini nga plane sa akuang likod mao ni ang Beechcraft King Air C90. Mao ni ang ginagamit, no, sa Philippine Navy sa ilahang maritime air surveillance. Ang maong aircraft makalupad og 1,000 nautical miles sa gipaspason nga 160 knots. Kaya niini nga makakarga og 7 ka tawo. Karong adlaw milusad og maritime air surveillance ang NFEM. Din eksklusibong nakasabay ang GMA Regional TV 1 Mindanao kauban ang piloto sa Philippine Navy nga si Lieutenant Colin Akad. Una niini, mipailawom kita sa safety briefing. 6,500 feet above sea level ang gilupad sa aircraft paingon sa border area tali duha ka nasod sa area sa Eastern Mindanao. Ang Balut Island, Sarangani, Davao Occidental. Regular nga ginapaygayon sa Philippine Navy ang ilahang maritime air surveillance kini aron masiguro nga way makalusot nga mga illegal nga aktibidad ingon man bahad sa seguridad. Gawas sa air surveillance, nagpahigayon sab og joint patrol sa kadagatan gamit ang BRP Artemio Ricarte sa Philippine Navy, KRI Pari 849 sa Indonesia ug BRP Capones sa Philippine Coast Guard. Gipakita sa tulo ang multinational tactical procedure nga maoy gastablisar sa komunikasyon, pagmaneuver ug koordinasyon sa mga sea level. Usa niini ang gitawag nga Form 1 o ang single line in column nga ginagamit sa pag-navigate sa restricted waters aron mamintinar ang order kung muagi sa mga huot nga area. Tinguha sa maong joint exercise nga mapalig-on ang bilateral relations tali Pilipinas ug Indonesia pinaagi sa Interagency Maritime Patrol ug operational coordination sa border areas ug aron mapakusgan ang border security. Ito yung continuing effort ng Philippines Indonesia 1975 Agreement on Border Crossing and Border Patrol Agreement. So ang pinaka-aim nito is ma-prevent natin yung mga illegal activities sa dagat, sa common border natin, at iba pang interest na mapangalagaan ng both countries natin. Sumala sa NFEM, sagad sa ilahang masita ug madakpan mao mga barko nga ginagamit aron magpalusot og kontrabando. Dugang niini, kinahanglan pa og dugang assets aron mas mapahugtan pa ang pagbantay sa atong teritoryo batok sa hulga sa maritime security. Considering na we are modernizing and considering na there are evolving threats within our country, so we really need to have that additional assets. So far, ang nagagawa natin, ma'am, is to monitor. We have our NMS, the Naval Monitoring Station, na kung saan lahat ng mga barko, foreign and domestic, ay namomonitor natin yung location nila. Kauban si Bebot Cajes sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.